Maayong adlaw mga igsoon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus. Ania nakita karon sa ikasiyam na parte ning atong serye mahitungod sa pagtuon sa mga hiyas sa Dios na akong gipanguluhan, Who is God and What is He Like? Part 9 na kita. Sa Bisaya panahubad, kinsa ang Dios ug unsa siya sama. Sama sa akong gibalik-balik na hisgot, no, labihan kaayo ni kaimportante ni atong pagtulunan, busa dili nato ni madali-dali ug human. Tungod pod kay lalom kay ning pagtuon sa hiyas sa Dios, imposible pod nato na matugkad ang kinatibuk-an sa iyang mga hiyas. Apan ang akong katuyuan nga mulambo ang atong pag-ila ug pinaagi niini, mulalom ang atong pagsimba ug pagsilbi kaniya na atong Dios. Ako kamong giauhag, no, katong karon pa lang nakadungog ning atong serye na inyong tan-awon ang part 1 hangtod sa part 8 didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Mylc7, MYLC7, aron mas masabtan jud ninyo maayo ang atong pagtulunan karon. Dili ta magdugay, ato dayang reviewon ang atong nilabay na gitun-an. Una, what is God not like? Unsa ang Dios dili sama? Ang una, God is not like man. Ang Dios dili sama sa tawo. Ikaduha, ang Dios is not like other gods. Ang Dios dili sama sa Dios. Ikatulo, God is not like any other being. Ang Dios dili sama sa ubang binuhat. Paghuman ni ana ato dayang gitun-an, who is God? Kinsa ang Dios? Ang una, God is incomprehensible. Ang Dios dili masabtan. Ang ikaduha, God is spirit. Ang Dios is spirito. Ikatulo, God is a triune person. Ang Dios tulo ka persona. Ikaupat, God is an omni-being. Ang Dios usa ka walay kinutuban nga pagkatawo. Kung maghisgot galita og omni, unsay pasabot ni ana, walay kinutuban. Kaning omni na naglangkob ni siya og upat ka klase na kinaiya. Ang una, omnipotent, but pasabot labing gamhanan. Ikaduha, omniscient, labing maalam. Ikatulo, omnipresent, all present, ug ang kinalasan natong gituki mao ang omnibenevolent, all good. Sa ato pa ang Dios labing maayo sa tanan. Atong nakatunan na kani diayng omnibenevolence sa Ginoo, daghan ni ubos na kinaiya. Naay merciful, manggikaluyon, naay grace, grasya, puno sa grasya nga atong Ginoo. Ikatulo, naay patience, mapasinsya nga atong Ginoo. Naay compassion, maluluyon. Naay goodness, pagkamaayo sa Ginoo. Naay love, mahigugmaon, kindness, pagkabuutan, forgiveness, mapasayloon, o mahustisya, justice. Dili na to ni matuki ang tanan matag-usa kanila, no, kay taas ra kaayo. So ako rang gipilian ang mga kinaiya na omnibenevolence na ato nang nahisgutan, mao ang una, the grace of God, ang grasya sa Dios. Ikaduha, the love of God, o mas sa Dios. O karong buntaga, ang atong tukion mao ang the justice of God, ang hustisya sa Dios. Nganong apil man ni ang hustisya sa Ginoo sa omnibenevolence? Di ba ang pasabot sa omnibenevolence kay pagkamaayo? Asa man ang elemento sa hustisya na maayo? Una sa tanan, kinanglan sabton nato ni kaning hustisya sa Dios. Ngano di ay kung walay hustisya? Unsay mahitabo sa usa ka nasod kung walay hustisya? Unsay mahitabo sa usa ka pamilya kung walay hustisya sulod sa pamilya? Atong basahon una ang Judges chapter 21 verse 25. Unsay gisulti dire? Niadtong mga adlawa walay hari sa Israel. Ang matag usa nagbuot kung unsay matarong sa iyang kaugalingong mga mata. So diri atong naibaw-an na sa unang panahon nay panahon sa nasod sa Israel na walay hari. Ug unsa may nahitabo, ang matag usa kuno nagbuhat og matarong sa iyang kaugalingong mata. Walay hari gani, but pasabot walay leader.
o walay otoridad, walay gobyerno sa ato pa, bisag unsa lang ilang buhaton, walay mapriso sa mga tao sa una, buhaton lang nila ang ilang gitan-aw na maayo. Mangutana ko, unsay pasabot diri sa gisulting matarong sa ilang pananaw? But pasabot ba, matarong ba gayud ang ilang binuhatan? Sa ilang mata matarong, apan sa mata sa Dios dautan. Sa ato pa ang pagkamatarong sa ilang pananaw, dautan ka na sa pananaw sa Dios. Gisgot diri na sa nasod sa Israel sa una perting gubuta. Di ba human sila makagawas sa ilang pagkaulipon sa Ehipto, sa Egypt, gipanguluhan sila ni Moses, ang ilang leader si Moses, di ba? Nya pagkahumag kamatay ni Moses, kinsa may nipuli? Di ba si Joshua? Pagkamatay ni Joshua, kinsay nipuli? Kaning mga judges. Muna sila ang mga leader sa tagsa-tagsa ka mga tribo sa Israel. Busa na'y otoridad og pagdisiplina og hatag og silot aron mamintinar ang kalinaw. Ang problema mga igsoon sa dihang namatay na ang mga judges, wala na'y nipuli. Sa ato pa wala na'y leader na ni-impose sa balaod, magmintinar sa balaod. Mismo gadi kung walay leader sa pamilya, walay leader sa nasod, unsa may mahitabo? Gubot kaayo, mao na ang Israel nalimot sa balaod sa Dios kay walay Ginoo na sa ilang kinabuhi. Walay tulubagon kang bisang kinsa kay walay otoridad o gobyerno. Mao ni nahitabo sa Judges 2:11 atong basahon. Dayon ang mga Israelinon naghimog unsa? Mga dautan sa unsa? Sa mata sa Ginoo. Og nag-alagad sa mga Baals, demonyo. Tanawa ra gud din yung mga igsuon. Mao ni nahitabo, pasagdahan gali nimo ang tao mong himo jud na sila og dautan og mga lagad jud na sila sa demonyo. Mo nay default, mo nay normal sa tao ha. Ang natural na kinaiya sa tao makasasala, busa masayon buhaton ang dautan o ang sala, masayon musilbi sa demonyo. Ang tao na walay Ginoo musilbi jud na sa demonyo, wala na tunga-tunga. Mao ni gisulti sa Matthew 12:30 atong basahon. Bisan kinsa ang dili dapig kanako, kinsa kuno, bisan kinsa kuno ang dili mo dapig kang Kristo, unsa? Batok kanako, kaaway nako. Ug bisan kinsa nga dili magatigom uban kanako, magapatibolag sila. So klaro kay diri pasagdahan gali nimong tao, muhimo jud na siya og dautan, mga lagad jud na siya sa demonyo. Ang natural na kinaiya sa tao mo na siya ang tao na walay Ginoo, katong dili dapig sa Dios, makigbatok kaniya ang walay tunga-tunga sa Dios. Kung wala ka gasilbi sa Ginoo, kasilbi ka sa yawa. Ming kag yun sa gutaw na ang pagsupak sa iyang pulong may pagsunod sa kaaway. Ganta mo example. Nakakita kag babay na gi-rape. Nakay duha lang ka desisyon Either manggilabot ka o dili ka manggilabot. Kung manggilabot ka, mutawag kag pulis aron tabangan nimo ang babay, mo syagit ba ka. Kung dili ka manggilabot, mo yung kaawa ko'y pakialaman unsa man na siya, nilaban ka sa dautan. Kung nitabang ka sa babay, nilaban ka sa maayo, apan kay wala makay dibuhat, nilaban ka, nisilbi ka sa dautan, nisilbi ka ni Satanas. Sa ato pa, walay tunga-tunga. Ang pagsunod sa matarong sa imong mata, imong gisunod ang imong gusto. Sa ato pa, nakigbatok ka sa pagsunod sa pulong sa Dios. Ang matarong sa mata sa tao, dautan kana sa mata sa Dios. Unsay but pasabot sa hustisya? Ato ning sabton What is justice? Ang prinsipyo sa kaangayan. Kung unsay sakto og moral nga pagkamatarong diin ang individual makadawat og unsay angay kanila, silot man o ganti. Sa ato pa, importante jud kayo na nay otoridad na muhatag og hustisya. Unsa gani ang hustisya? Prinsipyo sa kaangayan.
Ha? Kung nagbuhat ka og matarong, tagaan ka og ganti. Kung nagbuhat ka og dautan, tagaan ka og silot. Mauna ang hustisya. Example, sa Singapore, sa Malaysia ug Iran, naa sila'y balaod na death sentence labi na ato mga drug pusher, drug-related na mga krimen. Unsay pasabot ani, ang pagbutang og sakto na balaod ug paghatag og sakto na hustisya, makahatag ka na og dugang kalinaw sa nasod. Apan kung ang naay balaod ug walay hustisya, unsa man na siya? Sa North Korea pod, North Korea grabe kaayo ang ilang balaod. Musulod gani ka sa ilang teritoryo, walay priso-priso, pwede ka nilang patyon dayon. Mungutana ko, hustisya ba na ang gibuhot sa North Korea? Dili, kay ang sakto na hustisya depende sa sala. Kay ang sakto na hustisya tagaan nimo og silot depende sa sala. Pwede ra gud nimo prisuhon nganong imo man jung patyon. Diri sa Amerika, ang tao gali mosulod sa teritoryo sa Amerika, tagaan pa og kwarta og suporta sa gobyerno. Napay libreng puy-anan, napay libreng insurance sa laing mga state. Matawag ba nato na og hustisya? Dili, kay imbis tagaan nimo og silot, prisuhon nimo, gitagaan man nimo og ganti. Balaod pero walay hustisya, dili gyapon maayo. Magsugod ta sa unang punto mahitungod sa hustisya sa Dios. God's justice is perfect because He alone is just. Ang hustisya sa Dios hingpit tungod kay siya lamang ang matarong. But pasabutan na mga igsuon, walay perpekto na hustisya diri sa kalibutan. Kay tanan tao dili perfect. Tanan tao atong normal na kinaiya dautan jud. Bisan gani sa Supreme Court diri sa Amerika, naunay siyang ka Supreme Justice, Chief Justice, no? Dili magkauyon sa ilang desisyon. Nay uban uyon sa abortion, napoy uban na dili uyon. Nagsulti diri sa Deuteronomy chapter 32 verse 4. Siya, kinsang siya, ang Dios, mao ang bato. Unsay pasabot ana siya, dili siya matayog-tayog. Dili mausab-usab ang iyang pangunahuna. But pasabot, ang iyang mga buhat hingpit, tanan lihok niya perfect, og ang tanan niyang mga dalan matarong jud. Matinud-anon nga Dios, faithful nga na siya. Dili kahimo og daotan. But pasabot, imposible ng atong Diyos makahimo og daotan. Tanan niyang lihok, tanan niyang hunahuna, tanan niyang motibasyon, puro kaayo og puno sa pagkamatarong. Matarong og mahustisya siya. Sa ato pa, imposible kayo na makahimo siya daotan na hustisya man siya tungod kay supak na siya sa iyang nature, supak na siya sa iyang pagkatao. Kung ang Diyos nag-inusarang maayo, but pasabot ni ana, siya ang basihanan sa hingpit nga hustisya. Mao kini ang ikaduhang punto sa hustisya sa Diyos. God is the basis of perfect justice. Ang Diyos mao ang sukaranan sa hingpit nga hustisya. Atong basahon ang Psalm 89 verse 14. Ang pagkamatarong ug ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. Hunong, pagkamatarong kuno ug hustisya, goodness and justice mao ang patukuranan, mao kunong basihanan sa trono sa Ginoo. Unsa pay gisulti diri, gugma og pagkamatinud-anon nag-una kanimo, nganong justice man tungod ang tanan niyang lihok puno sa gugma ug tuno sa pagkamatinud-anon. Kinsa ninyo ang nakahinumdom sa istorya ni Queen Esther? Si Queen Esther usa na siya ka Hudiyo na nahimong reyna sa pinakagamhanan na nasod sa una, mao ang Persia. Ang hari sa Persia kay si Haring Ahasuero, na siya chief advisor na ang ngalan Haman. Kani si Haman, grabe kay ni siya og kasukog kalagod sa mga Hudiyo. Busa, iyang gikonbinsar si Haring Ahasuero na patyon ang tanang Hudiyo na nagpuyo sa tibuok Persya. Ug para masiguro, iyang
pugos si Haring Ahasuero na silyuhan ang iyang royal order pinaagi sa singsing. Kaning singsing mga igsoon, once nagali masilyuhan ang usa ka royal order sa singsing, dili na jud na siya mabakwi. Patukuranan sa trono gali, pundasyon na sa iyang gingharian. Nagisgot na balaod ka na niya na dili jud mausab. Sama sa royal order na gisulyuhan sa singsing, dili na jud na mabakwi tungod kay patukuranan na sa trono, balaod ka na sa tibok nasod ug dili na mabakwi. Ining ana ang patukuranan sa Dios. Patukuranan sa trono, ining ana ang hustisya sa Dios. Hustisya sa Dios gali, dili na mausab-usab, dili na siya pwede na dili muhatag og hustisya. Ha? Mao ni gisulti diri, King Ahasuerus' royal decree sealed with signet ring, usa ka na kabmando na dili mabakwi, sa ining lisma irrevocable. So kung dili man gani mabakwi ang sugo ni King Ahasuero, mas dili masupak sa Dios ang iyang hustisya na patukuranan, kay supak ka na sa iyang pagkatao ug na dili muhatag og hustisya. Balikon ako ha, sama sa mando ni Haring Ahasuero na royal decree, ang hustisya sa Dios dili pod mabakwi. Mao kini ang ikatulong punto sa hustisya sa Dios. Basahon nato. The justice of God must be served. Ang hustisya sa Dios kinahanglan matuman. Mando ni King Ahasuero matuman jud kay balaod na sa nasod. Maupod ang atong Ginoo, patukuranan na siyang trono, ug dili lang na kay balaod tungod kay labot na sa iyang kinaiya na muhatag jud og hustisya. Ang mahustisya na kinaiya apil na sa hiyas sa Dios. Basahon nato sa Isaiah 30 verse 18b, kay ang Ginoo mao ang Dios sa hustisya. Siya ang Diyos sa hustisya. Bulahan ang tanan na naghulat kaniya. Ha? Grabe, oy. Diyos, dili lang siya Diyos sa kaayo, dili lang siya Diyos sa gugma, kundi Diyos po siya sa hustisya. But pasabot sa kinauyukan sa iyang pagkatao, ang pagkapuno sa pagkahustisya. Pirmi ko ning gibalik-balik sa bersikulo ha, 2 Timothy chapter 2 verse 13. Basahon na po natong usab. Kung kita walay pagtuo, siya nagpabilin nga matinud-anon, kay dili siya makalimod sa iyang kagalingon. Mao jud ni hinumdumi, dili og dili jud na siya makalimod sa iyang kagalingon. Sa ato pa, kung siya puno sa hustisya, magpabilin jud na siyang dili mausab mga igsuon. Ha? Ang hustisya sa Dios matuman. God's justice must be served. Pangutana, unsa may mando ni King Ahasuero? Di ba patyon ang tibok tanan Hudiyo? Agoy, ang kapait ani kay apil biya si Queen Esther, kay si Esther usab Hudiyo man. Apan atong nahibaw-an sa Biblia na sa istorya ni Esther na nag-ampo siya kuyog sa tibok Hudiyo sa nasod sa Persia. Pagkahuman niya og ampo, gibutyag ni Esther ang plano ni Haman diha sa hari. Ug tungod ni ana, grabe ang kasuko ni Haring Ahasuero o gipatay si Haman. So good ending, happy ending. Pangutana, unsaon na lang ang royal decree, ang mando na sa pagpatay na dili man ni mabakwi. Bisan gali si King Ahasuero, dili man kabakwi sa iyang mando. Patukuranan good. Dili jud mabakwi, kabalo mo unsay gibuhat ni King Ahasuero, naghatag siya ikaduhang mando sa tanan Hudiyo sa pagtigom ug pagpanalipod sa iyang kagalingon, batok kang bisan kinsa na mosulong kanila sa tinudlong adlaw na atekihon sila. Diri na ta sa ikaupat na punto mahitungod sa hustisya sa Dios. Atong basahon.
God's justice is rooted in His holiness. Ang hustisya sa Diyos nakagamot sa iyang pagkabalaan. O sa kuning husgutan, magisgot sa kuninyo, nakakita na mo anang video sa YouTube na gitawag o Christian Deconstructionist Movement. Unsa man isla, grabe na ni sila kailado karon diri sa Amerika, ambot ka diha sa Pilipinas, no? Kasagaran na ni nila biya mga Kristohanon kuno sa una. Ug ila kunong gibiyaan ang ilang pagkakristohanon tungod kay naablihan na ang ilang pangunahuna, tungod sa ilang konkreto na filosofiya. Nagtutok ni sila pirmi sa pagsaway, sa mga tudlog doktrina sa mga Kristohanon. Tamis ba kay ni sila manulti og dali ra kayo ka madala, especially kung wala kay sakto na pundasyon sa imong pagtuo. Ang usa sa ilang argumento kay, why would God punish a temporal sin with eternity? Atong sabton ngano kunong silutan man jud sa Dios ang temporaryo na sala sa tao diri sa kalibutan sa walay undang nakasakit didto sa impyerno. Asa man ang hustisya ni ana? Kung ang atong tan-awon mga igsuon, murag sakto, di ba? Kung ato lang tan-awon, murag yung sakto. Mangutana ko ninyo, kinsa man ninyo ang nakasulay og sukol-sukol sa ilang mga ginikanan? Ako nakasulay na. Pila ninyong nakasulay pagtubag-tubag sa ilang ginikanan? Honest lang ta, pila man jud? Siguro kitang tanan. Apan wala ba mo nasayod na dako kaayo ni siya nasala ang pagsukol-sukol sa atong ginikanan? Atong basahon sa Exodus chapter 21 verse 5. Ang makasamad sa iyang amahan o inahan, pagapat yun katong magsukol-sukol, labi na yun musukol physically, pagapat yun. Siguro mayong ka, apan, kay grabe man sad, sakto ra na kay magsukol-sukol gud siya, physically, iyagong gisuklan ang iyang ginikanan. Sige, atong basahon po sa Exodus chapter 21 verse 17. Si bisan kinsa nga magatunglo sa iyang amahan o inahan. Magatunglo, unsa? Pagapat yun, katong magbalikas-balikas sa iyang mga ginikanan. Unsay buhaton? Pagapat yun. Unsa kay tan-aw ninyo? Kung naay tao na mudagan pagka-presidente og muhatag aning balaod na patyon tong magsukol-sukol sa iyang ginikanan. Unsa sa tan-aw niyo makadaog ka na siya? Ikaw, mubutar ka kaning tawhana, basing magduha-duha ka. Pero sa unang panahon, gitanaw na ng balaod na makaturunganon. Balikon ako, sa unang panahon, gitanaw na ng balaod na makaturunganon og mahustisya. Nganuman, kay gikan na sa Dios na balaod, aron pagpakita, unsa kaseryoso dening pagkawalay respeto sa inyong ginikanan o otoridad. Karon gidili na ni siya na balaod, apan wala na nagpasabos na sa pananaw sa Dios na usab na ang iyang posisyon niini. Daotan gihapon kaayo ni og dili mausab ang pananaw sa Dios tungod lang kay nausab na ang kultura sa katawhan. Karon gani lisod na kay magpalapas og mga balaod og death penalty, labi na tong mga krimen sa mga drugs, mga drug pusher. Kay kuno ang mga human rights nagaingon na respetuhon kuno nato ang human dignity sa tao. Pero unsa na lang katong mga biktima, asa man ang ilang dignity? Wala lang. Sa ato pa daghan kay mga heinous crime karon na pagpatay sa mga bata, pagbaligya sa ilang mga organs, pag-rape sa mga bata ug uban pang mga torture. Wala lang gihapon mas tagay og sakto na silot tong mga kriminal. Walay hustisya na igo, sa unang panahon, kaning mga binuhatan sa bayot, labi na pakigilawas sa kaparehos nila na gender, unsay gisulti sa Leviticus chapter 20 verse 13. Kung ang usa ka lalaki makigilawas sa usa ka lalaki, sama pod sa usa ka babae, silang duha nagbuhat sa dulumtanan o pagapatyon sila. Klaro kayo na Pero kung karon nay mudagan na mayor lang, ug naaning balaod na patyon tong mga binuhatan sa bayot, makadaog ka? Dili jud makadaog, no?
Sa unang panahon, kung makasala kag panapaw, basahon nato sa Leviticus chapter 20 gyapon verse 10. Kung ang usa ka lalaki makapanapaw sa asawa sa laing tawo, sa asawa sa iyang silingan, ang mananapaw mananapaw pagapat yun. Grabe, no? Kung ang imong gitan-aw na sumbanan sa moralidad kay karon makaingon ka na binuang man patyon jud. Dili man ni hustisya, dili man ni makaturunganon, apan kung ang imong gitan-aw, ang pagtan-aw sa Dios kay kini sumbanan man ni nagitan-aw diha sa Biblia, makaingon ka na makaturunganon kay gikan ka na nasugo sa Dios. Makaingon kang grabe ra pud, uy, nganong patyon man jud, ngano dili na lang prisuhon. Kagamay ra ana. Gamay bagod mga kaigsuon. Kana makasulti kag gamay mga igsuon kay wala nimo giila ang kahugaw sa sala na imong gibuhat batok sa imong gisad-an. Mangutana ko ninyo, unsay diferensya kung ikaw manguot ka sa ordinaryong tao na bulsa kaysa manguot ka sa hari na bulsa? Unsay diferensya na? Pareho ra na krimen panguot. Pero ang silot mga igsoon nagdepende na sa daghang mga butang. Tagaan ta mo example The penalty of the crime, ang silot kuno sa krimen nagdepende sa una. Unsay una? Kinaiya ug kagrabe sa krimen. Unsa man ang silot? Kung kintahay kay nangawat ka og 1 million, mas dako na silot kaysa nangawat ka og 1,000. Ang ikaduha na criteria, mao ni siya, ang bili sa imong biktima. Diba, ganina ang imong krimen, pwede ka mangawat, mang-rape, So, depende sa imong krimen. Ang ikaduha, ang bili sa imong biktima. Kintahay nakapatay kag ordinaryo na tao, dako ng sala. Pero kung nakapatay kag kanang pulis, mas dako na nasala. Sa mata sa Diyos, mga igsoon, paminawa ko ninyo, kaning bilis sa biktima, dako kaayo ni nakabugaton. Kintahay, magsukul-sukul ka sa imong ginikanan, labi na jud kung napaka sa ilang puder. Hay, grabe na napagrebildi sa ilang otoridad. Kinsa man ang gahatag ana na otoridad sa imong ginikanan, di ba ang Diyos? Busa imo lang samang gisuklan ang Diyos. Busa gipaklaro jud na sa liman sa napo ka sugo, Ang ikalima na sugo, honor thy father and thy mother, pasinunggi ang imong amahan o ginahan. Ngano man gipaklaro man na, giapil jud na sa 10 Commandments kay labi jud na kay importante pagpahinumdum na dili ka magsukol-sukol sa imong ginikanan. Ang ikaduha, sa mata sa Dios, di ba? Kaning kaminyoon, ayaw naghugawi kay labi na hugawan nimo sa pagpanapaw sa ato pagipasipala nimo dili lang imong asawa. Giviolate nimo ang digdindan dili lang sa imong asawa pati sa Dios na naghimo sa kaminyoon na sagrado. Busa gipaklaro na pud sa ikapito na sugo, ayaw pagpanapaw. Kaning mga binuhatan sa bayot, kaning pakighalawa sa pareho, usa ni kadako na sala, imong gipasipala ang ilang kaugalingong pagkatao, isip na lalaki, labaw sa tanan gipasipala nimo ang Dios na nagahimo nimo na lalaki o kahababaye. Karon mobalik ta sa pangutana aning mga Christian deconstructionist movement na mangutana sila, nganong silutan man jud sa Dios ang sala na walay undang nakasakit didto sa impyerno? Ang tubag niya na, tungod sa walay katapusang bili sa Diyos because of God's eternal value. Kung ikaw, mubisita ka sa Thailand, musunod ka sa ilang palasyo, ug ikaw mangawat ka, unsa may silot niya na, di ba kamatayon, tungod kay sama lang ginsulto nimo ang hari sa Thailand. Gitan-aw na siya na grabe na sala. Apan kung ikaw nakasala sa hari sa tanang hari, unsa man na siya, pagasilutan kag kamatayon dito sa impyerno, tungod kay gipanamas-tamas nimo ang pagkatao, dili lang sa hari, kung dili sa hari, sa tanang hari.
Na mga tao sulti ka grabe sa Ginoo, kagamay ra sa sala ni Adan ug Iba, iya nang gisulutan og kamatayon, na mamatay sa lawas ug tungod niya naangin pa ang tibuok katawhan na binuhat. Pamati ako ninyo ha. Mga igsoon, walay gamayng sala atubangan sa Ginoo. Tanan sala dako tungod kana sa iyang pagkatao. Ang sala ni Adan ug Iba gitawag na sa mga theologian og cosmic sin, universal or cosmic implication. Grabe kayo og dalang tanan amot pasabot ana siya. Ang sala na nay gahom na sa pagtunglo sa kamatayon sa tibuok universo. Mauin taon mga igsoon, ayaw bugal-bugali ang sala. Ayaw tanawag ang sala na gamay, kay tanang sala dako kana kay walay gamayng sala. Atubangan sa Diyos kay walay gamayng Diyos na pakasad-an. Ayaw tanawa ng sala sa mata sa tawo. Ang problema nato ang problema ning mga Christian deconstructionist movement o kasagaran mga tao kay giparihan nato ang Diyos sa panghuna-huna sa tawo. Kita na generasyon karon, grabe ta ka self-serving, ato lang perspective ang gitagaan natog bili. Gusto nato kitay masunod, kitay matuman, kitay respetuhan. Gusto tang pagtuo nato ang tuhuan bahalag sayop. Babayi ko, busa tawag kog miss. Bantay mo na mga igsuon, pastilan. Hunong nataana na kinaiya. Sama sa kong gibalik-balik sulti ang Diyos. Dili tao na sama nato. Kita tao makatugot ta og sala. Og sala tungod kay naay tay makasasala na kinaiya. Apan ang atong Diyos, ang iyang hustisya nakagamot na sa iyang pagkabalaan. Ang Ginoo gitawag na siya eternal holiness. Unsay but pasabot ani? Transcendent pure and purity that is without limit. Ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagka-pure, dili matugkad, walay sukod ug walay makapariha. Walay anghel sa langit na makakumpara sa pagkabalaan sa Dios. Busa ang sala sa isig katawo dako, apan ang sala diha sa Dios walay hupnganan. Kay walay hupnganan ng iyang pagkabalaan ug dili masukod ang iyang bili. Pamati ako ninyo kaning pagkabalaan sa Diyos, nagpaila ka na sa iyang pagkaputli, sa iyang walay hunong na hingpit na kasuko sa sala. Tungod kay ang sala, usa ka na kapagsupak sa iyang kinaiya. Ang sala, usa ka na kadako na panamastamas sa iyang pagkatao. Ang sala, usa ka na kabayulasyon sa walay sukod na Diyos. Busa ang bayad sa sala, walay sukod usab. Kung unsa kadako ang gugma niya sa kaayo, maupod kadako ang kasuko niya sa dautan. Di ba ang amahan na dako og gugma sa iyang mga anak, dako pod yang kasuko sa mga droga, sa rapist ug mamamatay. Tungod kay walay sukod ang kahayag sa Dios, ug walay sukod ang iyang gugmag pagkabalaan, wala po'y sukod ang iyang kapungot ug pagdumot batok sa sala. Mauni ang ikalima na punto mahitungod sa hustisya sa Dios. Understanding the righteousness of God's justice is recognizing the depravity of sin. Ang pagsabot sa pagkamatarong sa hustisya sa Dios, mao ang pag-ila sa pagkadautan sa sala. Dili ka ka-appreciate sa hustisya sa Dios hangtod na dili ka kasabot unsa kahugaw ang sala. Ang sala mo'y hinungdan mao ang tibuok katawhan na apektuhan sa tunglo sa kamatayon. Nanihurot apekto sa tibuok universo. Romans chapter 5 verse 12 nagasulti, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo. Kinsa ning tawhana? Pinaagi ni Adan. Ang sala misulod sa kalibutan, dili pasaginli ang Dios. Pinaagi ni Adan na naminaw ni Satanas.
ug ang kamatayon pinaagi sa sala. Tanawaran nyo, pinaagi sa sala. Nisulod ang kamatayon sa tibuok katawhan. Ug ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Mingon mo, nganong labuton man ni? Sala makana ni Adan ug iba. Nganong labuton man ni? Unsay gisulti diri sa katapusan, tungod kay ang tanan nakasala. Dili lang kay si Adan ug iba nakasala, kita pong tanan nakasala. Ang sala mo'y hinungdan sa tanang kasakit sa kalibutan, gikan sa tanang kahugaw na pangunahuna sa tanang krimen, sa rape, sa patay, sa abortion, sa adultery, sa tanang abuso. Kabalo ang Diyos, unsay dangtanan sa sala, busa hilabihan ang iyang kalagot. Busa ayaw tanawa ang sala ni Adan, ug iba nagamay kung dili perte kadako. Kintahay no na babae na girape, unya masakpan ang girape og mapriso og masilutan na mamatay. Karon, sakto ba na siya na hustisya? Sakto. Pero pangutana, igo ba na siya na hustisya? Dili. Ngano man, ang babae di ay na biktima. Ha? Nasilutan lagi ang rapist, pero ang babae nakuha man ang iyang dignidad. Dili man mabalik sa iya ang iya ding samad, physically, emotionally, and psychologically. Ha? Ang hustisya, mga igsuon, dili lang kutob sa paghatag og silot. Mauni ang ikaunom na punto mahitungod sa hustisya sa Diyos. God's justice makes provision for redemption and restoration. Ang hustisya sa Diyos naghimog provision alang sa pagtubos o pagpasiguli. Sa ato pa mga igsuon, kintahay, gisunog ang akong balay sa akong silingan. Nadakpan ang nagsunog ug napriso sa sala na arson. Kutob ra di ay diha ang hustisya. Dili, uban sa hustisya ang pagpasiuli sa biktima. Usahay ang husgado mohatag og gitawag nato og reparation. Unsay pasabot aning reparation? Pag-ayo sa usa ka sayop o kadaot nga nahimo. Kinahanglan ayuhon paningkamuton na maayo. Sa unsang paagi maayo, ha? Mao ni ha? Kasagaran kini naglakip og pagbayad sa usa ka tawo alang sa kadaot o kapildihan nga ilang giantos. Tungod sa sala ug sangputanan sa sala, ang tanan kasakit ug pag-antos na nasanati sa katawhan. Aron ang hustisya sa Dios mapadayag, dili lamang pagsilot sa sala, nagahatag pud ang Dios og kaluwasan sa sala aron masiuli ang tanan na nakasala diha sa kapasayloan. Mao ni gisulti sa Romans chapter 3 verse 24 to 25 atong basahon nga gipakamatarong. Gitagaan tag oportunidad gikan sa sala na mahimong matarong sa unsang paagi nga gasa, gitagaan tag gasa pinaagi sa iyang grasya, dili sa kaugalingong paningkamot, dili kay buutan ta, kun dili grasya siya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo tungod sa binuhat ni Kristo Jesus nga gipakita sa Dios sa dayag ingon nga halad. Pagpasiguli diha sa iyang dugo, pinaagi sa pagtuo. Klaro kay mga igsoon na naghatag ang atong Diyos og pagpasiguli. Kita nakasala, pero naghatag siyang pagpasiguli. Katong nakasala, pagabayran og silot. Pero katupong na biktima, kita na nabiktima pud sa sala, gitaghaan po tag probisyon na masiuli, pinaagi sa pagpangayog pasaylo, pinag-agi sa pagbasol sa atong sala o pagbalik kaniya. Sabta ninyog maayo ha? Sa dihang nakasala ang katawhan, naa siya duha ka choices ang Ginoo. Pwede niya papason niya ang tanan niya mga binuhat o maghimo siya glaing katawhan. Sayon ra kayo apan dili nang mao ang hustisya. Siya ang hari sa tanang hari. Gisimbag giampuan sa tanang anghel sa kalangitan. Pwede niyang patyon ang tibok katawhan apan ni desisyon siya na magpakat
tao. Mao niya, inundumi ninyo. Ini-desisyon siya na magpakatao sama sa tao aron muambit sa tanang kasakit ug pag-antos. Muna niyang papaso ng tao. Pero yung gipili na muambit sa atong kasakit tungod sa sala, labaw sa tanan na matay sa krus. Sama sa usa ka kriminal, gisumbag siya, gikulata siya, giluwaan, gilatigo, gibugal-bugalan, o gikurunuhan og tunok. Unsa pa? Gihubuan. Gipalukdo og bugat na krus. O gilansang sa krus dayon gidunggab sa kilid. Pangutana. Nganong gibuhat mo na niya? Para mapakita ang iyang hustisya. Naa siya duha ka choices para mapakita iyang hustisya. Iyang papaso ng katawan o iyang tagaan o oportunidad, provision. Ang sala, pagabayran jud og kamatayon, di na mausab. Iya ka nang gituman, pinaagi siyang kagalingong kamatayon para masilbi ang hustisya kinahanglan na'y mamatay. Ug iyang gipiling mamatay, gibayran niya ang silot, pinaagi ang silot sa kamatayon, pinaagi sa iyang kagalingong kamatayon. Apan dili lang kutob diha para ang hustisya makumpleto, matuman, iyang gipasiuli ang relasyon balik sa Dios sa tanang nagbasol sa sala. Ang sala nakaguba sa atong relasyon diha sa Dios. Busa ang iyang hustisya, naghatag og oportunidad na kita mahibalik sa pagkahiusa sa atong relasyon diha sa Dios. Mga igsuon, pamatian ninyog maayo ha. Ang tanan kapungot, kalagot ug pagdumot sa Dios, batok sa sala, iya kining gihampas sa iyong kaugalingong anak. Hebrews 9:22 atong basahon, sapagkat tinuod ang balaod ng mando nga halos tanang butang hinluan, tanaw ha, pinaagi sa dugo. O kung walay pag-agas og dugo, walay kapasayloan. Kung wala kunoy pag-agas sa dugo, walay mapasaylo. Ang pasabot sa pag-agas og dugo, kinahanglan naay mamatay aron naay mapasaylo. Ang context diri sa pagpangali og pasaylo, naghatag og balaod na kinahanglan magpaagas og dugo aron mapasaylo ang sala. Simbolo kana sa kamatayon na walay kapasayloan kung walay mamatay. Mauna ang balaod sa Dios, kinahanglan mamatay. Pagpaagas gani sa dugo, pasabutan na kinahanglan mamatay. Sa laktod na pagkasulti, gipasabot sa Ginoo na ang tawo na makasala kinahanglan jud bayran niya og kamatayon. Mauna ang sugo sa balaod. Romans 6:23, gibalik-balik na lamang kuni, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Tagsa-tagsa nato nakasala, busa tagsa-tagsa nato angayan silutan sa hustisya na kamatayon. Matagbaw lamang ang hustisya sa Dios kung mabayran ang tanang sala ug kamatayon. Mauna gibayran ni Hesukristo ang silot na sala, pinaagi sa iyang kaugalingong kamatayon. Grabe no? Pangutana. Giunsa man pagbayad sa kamatayon ni Kristo, na ang iyang kamatayon usaraman, ang iyang kinabuhi usaraman, ug ang iyang gibayran bilyon-bilyon na tao na sala. Pamati ako ninyo ha. Mingon ka, usara unta kataw iyang maluwas. Mga igsoon, sabtan ninyo ha. Kintahay mangawat ka sa inyong silingan. Kintahay ha. Mangawat ka sa inyong silingan og kantidad na 1,000. Unya nadakpan ka og natubang ka sa husgado, pabayron kag 2,000. Mingon kag tay pa. Ang akong gikawat 1,000 karon pabayron ra ka. Oy, 1,000 ang imong gitawat, pero ang dugang na 1,000 tungod na sa kasakit na imong gihatag, inconvenience. Kung dili ka
makabayad silutan ka og usa ka tuig. Apan ang imong amahan nitunga sa korte ug nagdala og 1 milyon na bayad. Pangutana, igo ba na hustisya? Igo kayo, sobra-sobra. Ang imong gikawatan, dili jud mo reklamo kay sobra-sobra imong gibayad. Labaw pa kabililhon kaysa imong gikawat. Kung, pamatian ninyo, nagpadala og anghel ang atong Diyos Amahan sa langit aron mamatay sa atong sala, dili ka na igo na bayad sa sala sa tibuok kalibutan. Dili igo ang kinabuhi sa anghel o bili sa anghel na ibayad sa sala sa tanan katawhan. Busa ang Diyos Amahan, iyang gipadala ang bugtong niyang anak na si Kristo na ang bili walay kinutuban aron makahimo og tubos sa tanang sala na walay sukdanan. Romans 6:10 basahon nato, kaysa kamatayon nga siya namatay, si Kristo namatay. Siya namatay sa sala sa makausa. Kapila siya namatay? Kausara. Alang sa kapasayloan sa tanan na nagsalig kaniya. Grabe na. Ingana kabililhon ang iyang dugo. Ingana pud kabililhon ang iyang bili. Mga igsuon na sayod bata, unsa kalabi kahugaw ang atong sala? Atong basahon, Habakkuk 1:13. Ang imong mga mata, nagisgot ni sa Ginoo ha, putli kaayo aron sa pagtan-aw sa dautan. Dili ka makagwanta sa sayop nga buhat. Inumdumin ninyo mga igsoon na ang sala dili gamay. Sa dihang nagginhawa pa ka, ug wa ka patya dayon tungod sa imong sala, giantos na sa Ginoo ang imong sala. Balikon nako, giantos na niya pagmaayo. Labi ang iyang pagdumot sa sala, apan iya nang giantos ang imong sala. Psalm 103 verse 12, ingon sa pagkahalayo sa silangan, gikan sa kasabtan, from west to east, sa ingon ni Ana, gilayon niya pagakuhaon ng atong mga kalapasan, gikan kanato sa ato pa, bisag unsa pa kataas ug walay sukdanan ng imong sala, nagahata siyang pamaagi na mapasaylo ka sa imong sala, balik lamang kaniya. Grabe. Isaiah chapter 1 verse 18, bisan pang inyong mga sala sama sa mapula, scarlet red, pula kayo, sila pagapution ingon sa niyeb, sama sa snow. Bisan sila mapula, sila mahisama kaputi sa balhibo sa karniro. Grabe oy. Bisag unsa kuno kakahugaw kaituman ang imong sala. Bisag unsa man ka grabe kahugaw ang imong sala, pagapution kanya balik. Ingana kagamhanan ang iyang dugo, kay ang iyang dugo nagsimbolo sa iyang bili. Mga igsuon, bisag unsa pa kahugaw ang atong sala, bisag unsa pa kalakdon o way sukdanan, ang iyang dugo makahinlo kanimo, makapaputi kanimo, makahibalik kanimo diha sa pagsimbag, paglakaw, balik sa Dios. Ang hustisya sa Dios nagahatag natugdalan sa pagpasiuli diha sa atong Amahan sa langit. Ang ikapito na punto mahitungod sa hustisya sa Diyos mao kini: God's justice demands His honor to be restored. Ang hustisya sa Diyos nangayo sa iyang kadungganan nga mahibalik. Kanang tao na nakasala sa Ginoo, usa ka na kadirekta na paglapas sa iyang himaya, dungog ug pagkamatarong. Sa dihang ang tao makasala, ilang gipasipala ang pagkabalaan sa Dios, gisalikway nila ang iyang otoridad ug ilang gipakaulawan ang ngalan ni Kristo. Kintahay ang usa ka tawo, ha?
nagdaot nimo sa imong karakter diha sa social media, kintahay na lang ako, makakita mo na naitaw na ni-post akong picture ug nagsulti dito, kaning tawhana na ang pangalan si Mylix Novo na nagapuyo sa Texas, pagbantay mo ani niya kay usa ni siya ka scammer. Nakoy buhaton o wala? Of course, mga igsoon, nakoy buhaton, akong panalipdan ang akong honor, ang akong reputasyon, kay madaot ang akong reputasyon. Kintahay, nay bata na imong gisagop, gialima, gipangga, pagmaayo, gitagaan nimo sa imong ngalan, imong gitagaan, gihimong manununod sa tanan nimong bahandi. Apan, niabot ang panahon na kaning bataan ni dako og nahimong masinupakod. Usa ka ni kapag traidor sa imong pagkatao. Dili lang kutob ni ana. Nakaako pa dining bataa sa pagpangawat gikan sa imo. Unsa may imong buhaton? Palayason nimo ug kuhaan nimo sa tanan pribilehiyo, isip usa ka sagop, iyang gipasipala ang imong dungog ug kaayo. Mauni ang nahitabo sa Dios gikan sa iyang mga anak na si Adan ug Iba. Si Adan ug Iba iyang gitagaan og sa tanan panginahanglanon, gipangga, gialima, apan nakahimo gihapon og pagtraidor. Ha? Mas gitagaan pang pagsalig ang pulong ni Satanas na si Satanas usa man ka estranghero, stranger, na dili nila kaila kaysa ilang Diyos na wala na pakyas sa paghatag sa tanang kaayo diha kanila. Ha? Balik ta sa hulagway, sa panimalay. Kinsa man ang pangulo sa panimalay, di ba ang amahan? Nganong siya man? Kay siya naghatag sa tibuok pamilya sa pagkaon, sa pulianan, sinina, proteksyon, gugma, o espirituhanong butang. Sakto ba na inyong suklan-suklan? Sakto ba na inyong syagitan, dili niyo respetuhan, o inyong bugalan, o dili sundon ang iyang mga sugo? Ha? Dili na siya mauhamo ni gisulti sa Romans 1:21. Kay bisan tuod nakaila sila na Diyos, wala nila pasidunggi ingon nga Diyos o nagpasalamat. Daghang kay mga tao musulti na grabiha pud oy, tungod lang kay wala namo ilha siya na Diyos. Iya na detang pagtuon sa impierno. Dako ka na nasala mga igsoon. Gihatag sa Diyos ang tanan diha kanimo, ang imong kinabuhi, ang tanan nimong pagkatao naa kaniya ug wala nimo siya ilha na Diyos. Wala nimo siya pasidunggi na Diyos. Ha? Gipasipala nimo ang dungog sa Diyos, mga igsoon. Ha? Kung gipasipala nimo ang ngalan sa imong ginikanan, mas dakong sala ang pagpasipala sa ngalan sa walay undang nabili na Diyos. Ha? Mao ni gisulti sa Isaiah 42 verse 8. Ako mao ang Ginoo, kana ang akong ngalan. Hunong, mao na iyang ngalan. Ginoo siya. Dili siya makaako na pasagdahan lang ang walay respeto diha kanimo. Ginoo na siya. Mao na iyang ngalan. Mao pud ang inyong amahan na inyong dili respetuhon sa panimalay. Panimalay, pangulo ko, amahan ko, respetuhi ko. Mao na gisulti sa Dios. Dili ko itugyan ang akong himaya ngadto sa lain o mga pagdayeg sa mga Diyos. Grabe no? Klaro kaayo, ha? Tanan sala magamay o madako usa ka na ka-rebellion sa iyang ngalan ug dungog. Sama lang nagsulti niya, si kinsa man ka nga akong sundon. Masundon pa na ako ang akong gibati. Busa ang paghatag og silot usa ka na kapaghatag balik sa dungog sa ngalan sa Dios. Kasagaran jud tawo sayop ang pagtan-aw sa gugma. Ilang gipariha ang gugma sa tao sa gugma sa Dios. Dili in taon, oy. Ang gugma sa Dios, mga igsoon, dili na makatugot og sala. So ayaw mo pangatarungan na ang Dios gugma, busa mo sabot ra siya na bayot ko. Ang Dios gugma, busa mo sabot ra siya na palahubog ko. Musabot ra siya na mutanaw kog porno. Ang gugma sa Dios na busa mo pasaylo siya sa akong kakuwangon. Sayop ka na. Mapasaylo kaniya kung ikaw tinud-anay na gabasol, unya mo hunong. Sa sayop ni mong binuhatan, dili ni mo himuon ang iyang kaayo na pasangil na magpadayon ka sa imong sala. God's love
is love for righteousness and truth. Balikon ako, God's love is love for righteousness and truth. Mauni ang ikawalong punto sa iyang hustisya. Divine love cannot exist without divine justice. Ang Diyos nung gugma, dili maglumtad kung walay Diyos nung hustisya. Ang tinud-anay na gugma na ay tinud-anay na hustisya. Psalm 97:10. Balikon na ako dire. God's love is love for righteousness and truth, not love for sin and evil deeds. Ayaw ninyo na i-confuse, mga igsoon, ha? Psalm 97:10, basahon nato. Himua nga ang mga nahigugma sa Ginoo magdumot sa dautan. Kung ikaw nakaila sa Ginoo, nakaila ka ng Ginoo, may gugmaon. Makailasag ka ng klase na gugma sa Ginoo, magdumot sa dautan. Ikaw po, magdumot po ka sa dautan kung ikaw nahigugma sa Ginoo. Basahon na to ang Romans 12:9. Kinahanglan sinsiro ang gugma. But pasahod, kinahanglan ang gugma sinsiro. Tinudanay jud. Unsay gisulti diri? Dumti ang dautan, kupti ang maayo. Di ba klaro? Ang tinud-anay na gugma, dili malipay sa dautan. Ang tinud-anay na gugma, masuko, magdumot sa dautan. Panumdum lang niya sa mga ginikanan na nahigugma sa inyong mga anak, kung sa inyong buhaton, imintinar tawon ang hustisya sa inyong panimalay. Proverbs 13:24, bisan kinsang nagpugong sa bunal, nagadumot sa iyang mga anak, apan ang nahigugma sa ilang mga anak, nagmatngon sa pagdisiplina kanila. Kinahanglan ang hustisya magasugod sa panimalay. Makasalaga ni ang inyong anak, inyo ang bunalan para makasabot sila unsa ka seryoso ang sala ug tagaan natog importansya ang hustisya sa Ginoo. Anak, kung dili tikaw bunalan, gibaliwala nako ang dungog sa Ginoo ug ang iyang hustisya. Mga ginikanan, pahinumdom nang niha, kinahanglan makabalo ka mutukod sa hustisya sa Dios sa inyong panimalay. Importante kayo na. Unsaon pagtukod ang hustisya, kinahanglan ang balaod, ang pulong sa Dios manaa sa inyong pamilya permi. Maghisgot tagamay kung gustisya sa panimalay, maghisgot sa ta sa simbahan. Naabay gitukod ang Ginoo na leader sa simbahan, naa. Gitawag na sila pastor o mga elders. Ipatuman jud ninyo ang balaod sa Dios sulod sa simbahan. Mao ni ang gitawag og diri sa Hebrews 13:17, tumana ang inyong pangulo. Kinsa ning pangulo? Pastor ug mga leaders. Magpasakop, unsa ni sa in English? Submit kanila kay sila nagbantay sa inyong kalag. Naiuban ninyo na sayon-sayonon lang ninyo ug sukol sa inyong mga leaders sa simbahan. Unsay gisulti? Magpasakop ta. Bisan sayop siya. Walay perfect na leader. Wa kumusulti na sundo na to tanan yang gisugo bisan sayop. Apan kung ang iyang gisugo aron kita mutubo sa atong espirituhanon, kinahanglan sundon nato na kay sama lang na gibaliwala nato ang pulong sa Ginoo. Mapariha niya ta ni Miriam na igsuon ni Moses. Nagsuborno sa leadership ni Moses unsay nahitabo? Nagkasakit siya leprosy. Ang ikasiyang na punto sa hustisya sa Diyos mao kini. The justice of God is dappered by His forbearance. Ang hustisya sa Diyos gipalangan pinaagi sa iyang pasensya. Naiuban ninyo na makasulti, Brother Mylix, daghan maligiging dautan ng mga tao na mauswagon man noon, malampuson man noon, hustisya ba day na sa Ginoo? Sakto ka mga igsoon kay kita nagpuyutan ng kalibutan na puno sa makasasala. Sama sa gisulti sa Psalm 73 verse 3, kay nasina ako sa mga mapahitason sa pagtanaw ko sa kauswagan sa mga dautan. Klaro kayo. Usay makapungutan na ta Ginoo, asa man ang hustisya? Pero pagbantay ani atong pangayo og hustisya kay kung hustisya ang inyong pangayoon, basing walay mabilin nato ani sa kalibutan. Gamay ra kaayo ang akong salaoy kumpara sa uban. Mauna inyong pananaw.
apan ayaw ipariha ang inyong sukdanan kaysa sukdanan sa Dios. Unsay gisulti sa 2 Peter 3:9, basahon nato, ang Ginoo dili maglangan sa iyang saad ingon sa paglangan sa uban, kung dili mapailubon alang kaninyo nga dili buot nga adunay mawala, kung dili ang tanan makadangat sa paghinulsol. Ayaw pagtuo tungod kay gilangan ang iyang hustisya, wala na nagpasabot na wala na hustisya. Ang rason sa iyang paglangan tungod lamang sa iyang kaluoy, matag usa ka nato, matag adlaw na naginawa pa ta, nagpakita ka na sa iyang kaluoy na kita mubalik kaniya sa pagbasol. Na mungutana, kung mao ka na, anong wala man lang niya pasaylo ang tanan para ang tanan dili na maadto sa impyerno? Anong napaman siya pinili na gipaburan? Naku, istorya ninyo, na usa ka presidente na nisuroy sa piniriso na puno sa death penalty. Unya gitudlo niya ang 5 na ipardon kaya na may gahom ang presidente na mo pardon. Ipardon niya ang 5 makagawas sa pinirisyo. Unfair ba na sa uban na wala pilia? Dili, mga igsoon. Mao na ang gisulti sa Romans 9:15 atong basahon. Maluoy ako sa akong kaluy-an, ug maghatag akong kaluoy sa kang kinsa na akong tagaan og kaluoy. Ang katungod sa paghatag og kaluoy naa sa Dios. Wala kay katungod na mudiman sa imong kaluoy. Murag kriminal ba na nanghulga pa sa judge? Hoy, pag-usab ako diri ha? Pwede ka mo hilak og magpakaluoy sa imong pagpakasala. Kayang iyang grasya, anda mo pasaylo, apan wala kay katungod na mo demand sa pagpasaylo, kay kitang tanan makasasala og angayan hustisya sa Dios. Magpakaluoy kita. Pagbantay aning mo reklamo ka na walay hustisya, kay basing tagaan kag hustisya, mas maayo mangayo kag pakaluoy. Kay nung mo sa storya sa Matthew 21:33-46 na gitawag og the parable of the tenants. Usa ni siya ka storya sa usa ka dato na naytag-iya og vineyard. Vineyard gali dato dako na yuta na puno sa tanom na grapes. Kaning grapes na himuon og wine ba. Kumplito na sa tanan ay paril og tungod sa iyang kaayo og kaluoy pod sa mag-uuma, iyang giparintahan ang iyang vineyard na kumpleto na, basta tagaan lang siya og parte isip na renta sa iyang yuta. Sa sugod malipayon og mapasalamaton sa tag-iya, apan sa dihang mabungahon na og daghan ng ani, nisugod na ang kahakog og walay pagpasalamat. Atong basahon sa verse 35, gikuha sa mga mag-uuma ang iyang mga ulipon o gibunalan ang usa o gipatay ang usa o gibato ang katulo. Nagsugo ang tag-iya og mga sulugoon. Unsay gibuhat, gibunalan, gipatay o gibato. Grabe. Ikaw ang tag-iya, unsa may buhaton nimo? Grabe kataas og pasensya ang tag-iya. Verse 36, nagpadala siya pag-usab og laing grupo sa mga ulipon nga mas dako pa kaysa sa una, ug sila nagbuhat gihapon sa ingon. Grabe, oy. Nagpadala na pug daghang sulugoon, mas daghan pa kaysa una, apan unsa may ilang gibuhat, mao gyapon ilang gipatay. Kung ikaw ang tag-iya, unsa may imong buhaton? Apan taas kayong pasensya kaluoy sa tag-iya. Verse 37, iyang gipadala ang iyang anak ngadto kanila nga nag-ingon, pahuro na jud nila ang akong anak. Iyang gipadala iyang anak kay basing karon ila na jung respetuhon kay iya nagong anak. Apan unsay ilang gibuhat, basahon nato verse 39, ilang gidakop siya o giabog sa gawas sa parasan ug gipatay. Gipatay nila, unsa kay buhaton sa tag-iya sa yuta na tanan iyang gibuhat, apan ila gyapon gipatay ang iyang kaugalingong anak. Kaning istorya ba mahitungod ni kang Hesukristo diha sa Israel? Gipangga mayo ni Kristong Israel, gitagaan og yuta, gitagaan sa tanan niyang panginahanglanon, gibantayan batok siyang kaway. Ug ila gyapon gipatay ang ilang Misaya. Ningon sang Diyos diri sa Luke 13:34,
Nagpadala ko ninyong propeta, nagsangyaw sa kamatuoran, apan inyong gibalibaran o gipatay. Sa katapusan, gipadala ko ang akong anak, apan inyong gilangsang sa krus. Mao ni gisulti, Luke 13:34, O Jerusalem, Jerusalem, ang syudad na nagpatay sa mga propeta, nagabato sa mga gipadala kanila. Kapila ko gusto nga tigumon ng inyong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako ug dili nimo gusto. Ayaw pa sa nginli ang Ginoo na walay kaluoy. Ikaw dili ka gusto magpaubos. Kanina parable dili lang ni nagtudlo sa Israel, gatudlo ni sa matag usa kanato, matag adlaw na naginawata. Matag-adlaw na buhi pata testamento ni sa kaluoy sa Dios nga nagpaabot na kita maghinulsol sa atong sala. Ang tanan natong nadawat sa pagkaon, prasya na sa Ginoo kanato. Sa atong butang na panginanglanon iyang gitagbo, apan iyang gipangayo kanato na ilhon lamang siya na Dios sa atong kinabuhi, na sundon og simbahon, apan nagapadayon tag pagdumili sa iyang kaluoy. Hinumdumin ang iyang kaluoy na hupnganan tungod kay ang iyang hustisya kinanglan matuman. Paminaw mga igsoon. Dili na sa dato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, magapadayon kita sa sunod natong kita, magaampo kita. Amahan ko, nagaampo ko na dili unta mi magpabungol-bungol, dili unta namo baliwalaon ang imong kaluoy, kay kinahanglan man jud ang imong hustisya matuman. Walay sala na dili pagabayran. Amahan ko, imong gibayran pinaagi sa imong dugo. Ang imong pangayo lamang na ilhon ka na among Diyos ug mangluluwas. Tabangi kami o Diyos na magapaminaw ug dili pagahion ng among kasing-kasing. Dalahigon ka sa tanan. Among ibalik kanimong tanan dugog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.